Hello guys, ang uga. What? Na ko lahat naman yun og walay pares. So ulan-ulan maron. Na ko'y pakita ninyo nga special nga pagkaon. Oh no. Mga kalanon is mga vegetarians. No, no, So, no, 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 no. Kani guys, muna siya, muna yung magi kuha aron kay ting ulan man niya atom ni sa mga lata-lata nga kahoy sa masalumbang. What? Kanang lata. So, muna siya gitawag og kuan bulak sa kahoy. So, munurok na siya inig mag-ulan guys. Mag-ampo ra mo sige ulan. Nindot ni panahon. So, kita po ninyo. So, kani siya guys. Muna akong sudan ron. So, What? nangyari nagikuha. Ha? Kita nyo? Murag kuan sa, murag laing kanon sa. Pero lami kini guys. Mura ni siya katong kan bitaw kakaon mo kanang isagos binakaw kanang guso. Mura ni siya murag guma. Testingan ako. Ang pares na ni guys is suka. Kani is katuig na ni. Oh no. Pinakain ni. Dili na makumpleto ang suka ug walay sili. So, diri sa kuha guys, dili na yung hinambong, dili na yung sa diha, sa istorya, kanon na ko ni guys. Woo, sure. Kanon na ko ni. Tanawa guys. Ako ning usapon. Oh. Oh no. Kaya na ko na kay mo guys. Mo man ay palasa. So kani siya guys. Kauban sa sili, ako na siyang no. Guys. Sarap ng lasa. Mulo mo guys. Sa kalamian mag-ampo lang ko sig ulan. Makay gusto sa market ba. So ngita taglain nga specialty. Tumiro pa na ako ni kaon guys. Kay mamay naanda nila dire sa mga nga specialty. Kami kayong pagkaon. Mga vegetarian hinsog sa inyong lawas. So ito guys na kaning kuan ko ginagmay tinubre. Masabta naman na ninyo. Kita kayo bulad. Sili lipay na kuan na guys. Una na mi katubre dire. So okay na guys. Kaya na ko. Oh no. Sana na mo sila dire mga silingan. Basta magulan. Man ana. Ano lang sudan pod. Kani siya banyer man ni ban talumtom na gani. Huh? No siya nga hot sauce. Dayon. Ang akong itos na wana. Kuan kanang kani. Ukra. Huh? Kita nyo guys. Tingnan namin ang sudan. Dili na natin sa probinsya makita. Tama spot. Matapang kasi atong sa simana gigaling. Tingnan namin Huh? No, kita nyo. Nasili na. Ay, kasimple ng probinsya guys. Tingnan namin guys. Dito sa Manila, sa Cebu, ni okra, na pa nila paang. Kaya ingon sila katol. Terus mo, way katol-katol na. Ha? Gahit mong dukot guys. Huh? Ayan guys. Kung kaya na ninyo inyong paminaw, TM ra na ako. TM ra kay kanang
kuwaan rata mo. Para dire doon kayo na. So guys, hapit na mo kumaban. So please subscribe and like my YouTube channel. Sige guys, mora to guys kay pwede na magbanta.